Magutan ni guys. Goy, kita mga pugas mo. Wa lagi laing bugas. Nami agbati diri. Broken na po katilo. Okra usa ka buok. Maura ni among utan guys. Sudan namo sa pamahaw. Siya kay di ko na ganahan og tugon. Natuguan niya na siya taon sa dinala siya gustong tugon usap. Usa ka talong kagamay. Yatis. Ka cute. Panagutan ng bata kay kuan-kuan. Sige padayon. Hi guys, kanang kay mainit guys kay. Hi guys, kanang magmarites siya guys. Hi guys, dai daghan guys. Oh, Tay ko ano, kabunggay na lang. Diyan, wag tayo magbati diyan. Tang pagad ko. Kamong guys sa asa ta? Wala na diyan. Oh. Kamong guys kamote mo ka. Ako yung ulag ko. Lagi. Wait, klaro gani. Asa ta mga ring biya oh? siya ra. Oo, talaga kamong kayo. Siya raman mga. Janulan. Di pa jan. Pwede ram na putlon te. Muha ra. Oh, nanay kamunggay. Wasak. Magharos tag kamunggay oy. Ini ano mo init, mga init ako. Ako lang halos na. Ay na may sa kamote guys oh. Ina mga yung kape si Auntie Linda. Mama Linda. Ina sila, ina lang sila. Ina lang sila. Ayo sila. Biya tagayang ering dia. Mana? Kakaan. A few moments later. Ba pa man ko buwad dia. No? Kumana may gutan guys. Iya, magsugba mig buwad. Oh, sige na to. Palami sa utan. Kato sak. Kani ko, kani ko. Sakto ni ay. Okay naman ay. Gamay ra na utan na sak. Ano to? Diya tag. Sakto naman, mawala may gipadala. Di ba ang pagtakos nimo ba? Balik 50 ang takos. Lagi. Okay ra bet? Okay raman. Oh, dito dito dai. Pia. Ayo gid dito biya. Hina ya. Tapos Paano ko cellphone di kay magkuan ko sa og karon guys, kay magsugba lagi tag buwad. Ato sa ning takluban ang utan og karon magsugba tag buwad. Ingon na po siya. Kainit. Bateri oh. Kainit guys, ginang mata. Wala ng bateri. Naama toy panaksan sila din ha. Mao tayo kung kita dati. Gamay na to. Mo rin lang pangayo. Oo. Amo rin lang hatag. Oo. Balin dito dito ma. Ha? Dayaw ra lagi. Nana to ko ano mga unod. Subat ang buwad guys. Aso. Asang buwad te? Sundar ako dito. Te. Where is the buwad? Nangita ko sa buwad. Kung suba lagi ng buwad. Diyan. Te. Balik sa akin. Kami na namin. Balik sa akin. Asang buwad te? Tuwa sa plastic. Ay. Gusto rin mo. Asa man higit tayo ron? Parang puti. Ako na. Batang buwad guys. Bari sa utan. Tay kape. Wala tay. Dara ang imo lagi kuha sak. Saman. Nunggan mo na. Diri man ako. Wala mo kabawa na. Nunggan mo na. Lami mo na. Oh, lamig bitaw na bit na. Lami ano. Bet asa man bapurin ri. Kuanong Wala pa dito. Ah, garaan. Gamay naman lang to kay katong pag saka na mo sa bus kay haplasan ko ng tiyan kay sige Imong suka. gitapos mo lawas. Yan ano? Siya. Hindi tiyan ah. Ni. Hindi tiyan. Init guys.
Init. Magkatong na ikudtong sila. Wala may kudtong good. Isa? Guba lang yun ang kulit. Yung mga inani ba, kudtong. Kada day? Buak mo. Oh, namin na. Kahumot sa buwan. Salamin. Buhay probinsya guys. So, manamig sugbag buwad guys. Sige na, Lisa. Kanya nasa ng gabi eh. Ano ka? Kain tayo guys. Oh. Babalik tayo pa. Oh, lami na. Bukit tayo pa. Tambayan ba? Pwede mo na namin guys. Sila taga bayo ato. Bayungan day. Utan ug buwad lang guys. Bayungan day. Isa. Bayungan bok. Basan ang kamang dayo. Init ay. Mama. Dito ko ng kwarto rin. Suka, sili. Sama lagi sa uka. Tawa na dyan. Jan, dili na Jan. Kain na pita. Jan, Okay naman ano? Ay nga. Jan, dili Jan. Ito sa amin eh. Padaghang bahaw. Mas lautan Bisaya. Ato lagi hindi ko sa lagi ato balay ba. Oh, nang utan pa ko nabot tug ibayan kinangitag dabong, wa may dabong agay na lang utang gawin niya kapayas awa na nalibwe. Ay, grabe siya. Ay, pagod. So, kuan tayo. Yan ka na tayo pagkain. Nalagi kay Gabi. Ano higil?